Ingon pa ni Apostle Paul, mga igsoon, not of works of righteousness which we have done, but according to His mercy, He saved us. Ang iyahang gigamit nga phrase is, He saved us. This is past tense. He saved us. Meaning, ang action ang gibuhat ni Kristo sa pagluwas kaniya is nahitabo na. Giluwas kita niya. Si Apostle Paul nag-claim nga giluwas na siya. So, ang kaluwasan mga igsoon, na-experience gidi ay sa dihang buhi pa kita. Example si Paul, he saved us. Si Paul, si Titus, ang mga magbabasa ani nga nagtuo sa Ginoo, ingon ni Paul, he saved us. Giluwas kita sa Ginoo. Busa mga igsoon, balikon ko, pwede jud ka maluwas bisag buhi pa ikaw. Ang Ephesian believers mga igsoon, klaro kaayo nga luwas sila. Kaya kung basahon pag mo sa Ephesians, ato kita sa Ephesians mga igsoon, magklaro nimo nga kini mga tawhana bisag buhi pa sila, luwas na gyud sila. Mao kini ang topic mga igsoon nga dili madawat sa kadaghanan. Dili pwede pasor nga luwas na ta. Dapat maningkamot pa ta aya kita maluwas. Ato basahon ang Bible, na nagay mga tawo nga luwas na sila bisag buhi pa.